Arita sa second portion. Muna nga naatay distinction kadtong nakadungog niya magbagahi, dili mo to, dili gito maluwas. Hukman gito siya sa silot. Samot nag mamulong-pulong o magpataka og pulong-pulong. Samot. Pero kadtong wala pa makadungog, unya ilang gisampit igsuon ngalang Hesus, to pa makadungog o pa kabalo. Ilang gisampit ngalang Hesus. Unang ngalan sa tong Ginoo, dili to hukman base sa pagtuo. Timanin ninyo ha? Paminaw ha? Timanin ninyo. Kadtong wala pa kadungog, unya ang ilang gisampit ngalan Hesus. Kadtong ngalan Hesus sa Israel. So, dili to siya hukman base sa pagtuo. Kaya wa mamagkabalo. Sige. Sa bag-ong ngalan. Kung hukman manggaling to sila, dili sila hukman sa bagong ngalan. Dili to sila hukman sa bagong pangalan. Kung naay hukman gito sila. Diha sa basihan sa karaan nga ngalan sa Ginoo, diha sa tong Ginoo, Hesus. So diha sila basihan. Kung makalapa sila, makasala sila, mamulong-pulong sila, pataka sila.